Hello guys, magandang gabi sa inyong lahat dyan at magandang araw kung saan panig yan ang mundo. Ayan, anyway guys, thank you so much ha. Ngayon guys, nagla-live ako dito guys dahil gusto ko lang ipaliwanag kung bakit nagtatagalog na yung artistang Hilaw ngayon. Yan guys, as much as possible gusto rin namin mag-Bisaya dahil we love Bisaya language pero hindi nga na monetize ngayon yung mga Bisaya na lingwahe. Hindi na pinapayagan ni Facebook. Kaya napilitan kaming magtagalog guys. Pagpasensyahan mo na ngayon. Anyway guys, kahit ano mang nangyari, thank you so much sa lahat sa patuloy pa rin nagsusuporta sa atin sa Artistang Hilaw. Kahit na itong may mga challenges natin ngayon, salamat pa rin sa inyo guys. Ayan na. Kit! Uy, saan mo ito ka live ka mo? Ay, nag-live di ka? Ay, sorry. Ay, live ta. Ay. O hello guys, si Terrio. Unsa man? Gabi. Unsa man? Shut up. Shut up. Shut na to. Buwang. Nag-live to, shut ta dito. Ay, sas. Kabalak. Kinuha din yun. Minsan kasi mga sapnan atong kana na mga sapnan tadi bawal bitag brand. Ay, kabalak ka diya kay ako nang gitambunan kay boy bayad. Ay, sus, ay, kabalak ka diya. Kinuha pa na ako na ito. Sobrang na nanay na. Nene kay tingog dia magsunod silingan buwang nga ka. Gitambunan kay wala ibayad. O, safety kita diya. Safety tani. Safety ta. Monetize ta. Monetize. Monetize ta. Ang gitambunan ni Terrio guys. Kasang may alam. Pero tay pa nga nagamay ra mga ni Ter. Ang baso. Baso pala. Ay kakuha ng baso na ko bisa na. Iwan sa tubig, iwan sa tubig, iwan sa. Apil na nagkalabay baso karon. Sus, balakam ka nagamay ra. Tay pa to. May kumayon. Ning kuan taon nato nga. Gamay na kayo. Makikagay ta kayo. Isa ra man mo ni kayarok. Dumay kamayon ganin na to. Wala, sa baka na klase. Nagudoy. Okay, klaro kay pero may bayad. Ito diba? Per. Yan patay mag-live bango sa namok bangka. Opo koy panihapon. Koy panihapon nga. Mag-live ko sa namok bangka. Ay, problema na ay. Sa naman sa Ang dam, gini boy scout ko ni. Tayo ako dili. ginuong ko. Sa magay mong giloklok. Wah, Mag-live ko. sobra ni nanay. Wala po na yung nanay. Baka wala ni ang kauban ni ngayon. Siya ka. Sus. Kanino namin ukok buwang ka. Ay, ok nga. Paminta mo ko na. Liso. Nasagol dito sa kusina. Nani, kinuha. Pinako na na ito. Wala pa rin gawin ka. Magkaon. Saan mo na ito magkaon? Magtagay-tagay. Tagay-tagay. Ang gamay kayo. Isang nimo kayaro. Gamay-gamayan bigay na to para maigo na to na. Tapos? Oo, makangani hapon. Shut. Bukas. Hey guys, pasaylo ka kay nausa na pong live guys. Buang no. Wala dayon. Naimlang naman na. Pag isa na kay imong nimo ana karon, yarok ta nang urot. Unsam daw tawa na eh. Sa limo ang down kay. Tayo nga. Pangita pa magi. Pag ito may tag pamaagi gali sa na karon. Tayo yun. Gitibog na karon. Ate pa kanina lang pero. Eh kung imo na imong karon, hurot na yung tanan. Kanina lang. Ay guys, sakto. Itudlo na naman sa inyo guys kung saan pag-inom kung gamay ra tag kwarta, gamay ra tag sapi, gamay tag budget. Pwede na to siya ma-share. Tapos kuan kung gigutom pa mo, amoy kaon. Sakto may dala ko nimo niyot na to ni. Tong pare sa una guys ba karong sa mga panahon nga di pa uso ang cellphone, inaniyon na siya. Ang mutagay kay mo ginagmay ra nabilin, sobra man ning nanay. Ba? Klaro guys nanay may gasug mo inom ng lapad. Ano yung pulutan niya po? Lutan, sopas. Na siya guys. Busog na ka. Ano ba? Bulo na ka, kainom pa ka. Wow, grabe, bright idea mo dito. Busog na, nakainom pa. Ha? Ay! Me, Lami. me. Yes, tingiter. Ikaw na ka. Shot atong gi pangita na. Ano ba ito mayo? Lami. Kanumdum na pa na. Ayun na. Kanina bitaw nga ilim nun. Favorito minsan sa kanang mga palahubog ba? Eh? Favorito yung mga palahubog. Kaya pa yung mga barkada nga palahubog, mga amigo na. Alam nga eh. Jocelyn.
Skate. Okay. Ano sa mga chicks ka na sa tanawon? Kana? Yan yun. Oh, chicks ka sa tanawon. So, kanduay, ginoo. Sorry, wa pa ito'y bayad. Kana, kaya yun nun. Imo na natin, hinupig na nila. Ano ba nila? Ano ba? Paglang niya sa itong bagay ka din, bigat na. Kaya ito sa ko ilulos, ha? Ilulos sa akin. Sayop din akong pag-ani ba? May pag-uwan naging siyat. Ayun na, nais pamati yan eh. Pero mo guys, kisingin yun ni guys. Kisingin ni. Real ka ni, real. Makasave mo. Morot isa ka putos guys, hubog na mo. Promise, hindi ka pa maurot. Sayop kita kong anikat. Nakukuman ni lagi. Ito nila pero ako gusto nila nagbalik pero Tali sa sipid eh. Duduk, ang lukat anikat. kalau to maniguro sa wagit eh pag-ura ni eh. Oh heaven. Loh, nalagi ko'y Ab- isa ra. Abstract. Balik ko balik ko sa tong topic ter. Yeah, todo. Gampanan na nato no. Now, ano mo gyuro to? Sino na butang dirty. Ina, dodo ya pagka. Ganun ka lagi. Dito ter malain ba ter ba? Tulog ng luwa na ko eh. Binarog dira. Isulan na sa baso. Ito may timay. Ido ter. Ido. Yaw. Tarong nga ba? Ido maulawon ko. Hello guys, thank you so much for watching. Ay, tidak kayo sa dito mo. Ano siya? Oh, hello, Hangkong Wamis, thank you so much. Na ako, mami. O sa mga taga Cebu, thank you so much. Cebu Bikers, thank you so much. Sumatra Cebu. Thank you so much. O, di kayo mabasa tanan. Relax. Anyway, hanang ito tama na ito hinakaimot anoon ko. Tuloy kayo guys ha. Di ba itong mga palahubog ba? Di ba kasagara mag-away mga palahubog ang mga asawa kay sig away kung palahubog yung bana di ba sa away. Pero na po yung time ter nga kanang atong bana regardless ang ilang bana atong bana na noon maramatag nga minyo murag bade yan eh. Yan, ang mga bana sa mga palahubog na sila naging mga asawa gid nga kabalo mo sabot di ba? Ay, Oh. understanding mo kayo mga. So sa hipod kanil sila pero sulat mo sa dili. Kanang grabe sa salbayis na kay ilang mga bana understanding kay sila kay usahay. Gusto na sila magpa gabas. Dapat, ana. Gabas ngin. Gabas ngin. Gabas ngin. Duwat yun ba, ha? Doot. Barok. Pero kamo to yaw itos no ginada. Okay, sayop dito ba? Dabe. Unsa may mga timaylahan lugar te? Kanang unsa may mga ibaw ang mga timaylan sa mga kwan. Ang mga guys, mga timaylan guys sa mga kanang asawa nga gusto na magpagabas. Na mga sense. Kung saman. Balon na pa. Kung saman. Bana, gikan sa tabaw. Pag uli sa ilang balay, kita yung asawa nga naligo daan. Ay sus, alam na. Alam na. Bumot na kayo. Kung malingkod sa forma mo ni Gona. Ay, puro mga ligo na. Ligo. Pag sabon na kit, dagko kay kawat kit. Ngayon, tingulin sa bamis. Hindi nga naman. Nalilang. Pag abot pa lang nimo daan, bawa na nimo naligo si misis. Naman. Pag manimawong sabon og shampoo ang kanal. Sigurado na. Magingana. Magingana. Bong shampoo. Hindi ko na. Sigurado na gini. Naman, tatan. Ang sayra bang magkabuk-buk pa ng kanal. Magkabukbuk pang kanal. Ang labing bagnos misis anak. Dagko kay gitwang ano. Pero, nang loro. Ay, nang sib. Nang save. Puto nagkabuk-buk ang kanal. No? Buk mo na itimaylan. Mo na itimaylan. Dagkong kabang. Dagko ikaw ah. Lalong paglogo niya. Taga-siko. Lalong kay abna na. Laki ikaw ah. Diba?
Ay mong kabang, dagan makalit niya sa kabang-kabang no. Mo ayaw gilikay-likay ko, naglikay-likay ko, likay-likay po. Guys, I challenge you to do this one. Kuan ni English man lang. Hubog kinang English. Ay mga hubog sa mga English. Bitaw, challenge na mo guys ha. I-try ninyo ni nga challenge sa kabaso, 5 mo sa inyong grupo dira. Ayan yung buhaton. Kaniya supas yung gamiton. Hongkong mamis kamo challenge mo ani. Challenge ni. Sa mga Hongkong mami. Kawal kaligban. Ano pa ilang timilan na pero timailan sa kanang asawa nga gusto na magpagabas. Ano man? Kana bitong paguli sa mister silang balay kay magpasapon gyud na siya nga galusyon-lusyon. Ay! Grabe gol! Full body nga lusyon, full body lusyon. Ang maglusyon pero may lusyon diri. Ano sa mo siya? Bah, kuha sa yung lotion. Ay! Sana all. Ang kung kuan ani, mo ni product ni Cordapia. Ano ba? Mo ni product ni Cordapia ibon. O ibon. Alam mo tong brief na ko di ibon. Muni sa tanak. Bitaw. Ana. Basta salamat Cordapia, di pa. Example kaning ibon. Kaning ibon kanang lusyon. Pag magpasak ko ng asawa mo, anak ng asawa rin, no? Abot sa nasa padunan niya ka na rin. Ano ba na? Nanimaw lang ba na? Nanimaw. Kung taga-ribis ko, nanimaw ng biskwit. Kung taga-GBC, nanimaw. Pani? Nanimaw ko sa'yo. Ay, dugay, wey. Pasaya na bang gamit? Anak. Sama sa mo. Ano na? Oh, full body man. Full body mo ba? Dapat guys kamo gid kung inyong asawa kay pagganahan niyo sa nga matandog ang inyong mga kanang bungka gid ang inyong balay sa kanang hangin-hangin dira. Panuhot. Ayaw mo nang ipikasin. Mahalata kanyong edad ana ay mo anang may nana. Lusyon gid mo dira agwanta lang sa panuhot ka jud. Pag bungka ko namang nang balay sa panuhot niya. Bisan asab magnusugar. Ilan ilang ginahimo gid. Ina din. Nya usay pud sa katri. Katre. Mga katri. Pag sa katri ter. Ano katre? Oh, magnilambid ter, magnilambid. Magnilambid mga nang. Oh, kumusta ang trabaho diya, babe? Okay ra babe. Okay ra, babe. Kapoy lagi. Kung hindi pag ikasabot, babe, okay na ang trabaho, babe. Okay ra babe bro. Ang tawag ka na, lotion nga kapang sidak. Seductive style. Seductive ang asawa. May ikaw, unsa man. Ma'am, ako. Kuan. Paguman, masay-masay. Say, Lotion gyapon ang imasay. lotion yapon. Anaon gyapon na lo. Kay tiknik mga asawa na. Malain ba ta ter tong sa bay ta. Masay ta mo. Katong sa lotion ter ba usay po ter nay mga asawa ter nga dili kag sa asawa ang mga bana nga buguon ba. Kapang sidus na yung asawa kapang sidus na. Nanay yung mga asawa ikaw grabe na kay kanang hidlaw na kayo ter. Ang lotion ni apil. Babe, nakagets na ka babe. Babe, untay ani babe umabot ang naon babe. Ay yung mga anak ipakatulog na. Gabi na. Dapat matulog. Rated is PG. Oh, sige paminaw yun. Oh, Nauloy. kung sino na yung nunaw. Oh, dahil Dahil na pa, pag ana guys sa asawa na galiw. Babe, imasad ta ka babe. Pag ana sa asawa sa kamot, ana rin sa. Bugo iking baka di ka git sa ibot pasabot sa mong asawa. dagang Pwede na ka. Alam na. Mapamasad Pamasas na ay na pagpatulog-tulog. Pag di siya kasabot na matulog, nagpaag lotion. Nagpaag lotion. Tapos, ay, speaking of massage siya, naku na-experience ka ba? Naka-experience? Hindi na to, ilimot sa to mga followers, sabi pa lang ni mga kondari. Hindi ka naka-experience o pa-massage ka sa Cagayan de Oro? Uy, nakapamassage ka dyan. Kung sa po nga klase nga massage? Kanang, tag 250, ang whole body 250. Yan yung kitabo guys. Naman to siya, yung hagdan, pasakat guys, pasakat yan. Nang, dirapit sa unas kugon. Nagkugon? Sa kaon, palagdan daw, sakat yan.
Umot din kasi nang sound ka kadong na yung mga birds na yung mga namurag ma-relax ka ba imong tilter kay ana ni mong tilter kanang ana ni tilter butang kung tab ter ana pa niyo ipahubo sa man sound effects na to sa sound effects Nawuro man. Nawuro man. Ini kung buwan mo sapatos, buwan mo sapatos. Ini kung maninter kay mana itong chicks tighter, ana chicks tighter. Sir, buwan lang tanan sir. Ipo tanan. Hindi atay. Ang trabaho mo tutir. Pagtututin niyo. Ang pagtututin niyo kung kanang nobody kay palig-alig lagi ko nakalimot ko ter. Daan ang brief akong gisuot sir ba. Daan ang brief. No, okay ba? Di ako ay paubo man gawat mo sir. In fairness lagi hawat na ter. Paghawa din na kay akong gipilo ang brief kay suksok yun sa akong kartunis. Akong gisabit. Pero akong cellphone nasa dalam sa online kay basig kawatan na puto mamaw ito ka ulian na mawala puta pila-pitaka ana magina maniguro ta magkaubo-ubo gid tagali guys maniguro ta to pitaka tong cellphone kay pampauli ba at least mawala mo grip na kay palit nato dayon adi parang ko guwapa adi hubo ibulkit hubo pero hubo ana ni ko diyo kanang siyempre kanang ibagid-bagid di mo na ginagnay kay para pudi kay luoy kita naon ba kulub-kulub ginagnay dira Kuan lugar, tapsing. Tuwa-tuwa rin na ini gahuman pagligid na ako diya kay pag tanaw na ko taon kay sir okay na sir kulay na magtingog mura maghusky na daw tingog paglingon ako ginuog ko murag akong ayaan og porma uy ko ang unsa ka diya nang Nasabi. ko nga binuang kadang sa trabaho kami angin nailag ko guys kay pampantalya ra man ito nilang mga anak kay lawas guys nga binawag mo to magmatad sa kuha Ginoo ko gan nang nagunsa makadiri nang sir ako yung magkuan diri sir ako ang magmasad sa imo sir ko maulan mo akong ibalik akong gisuot guys ngit man pod di nuto na masas-massage na ngano grabe magsugod si onyo si manang karong may tawil medyo sampung-sampung gamay hindi ka man alter kay paghilot niya sa akong filter anak tanong hilot anak ito tanong niya pero di ako nagigda hilot niya ter ang kon hilot niya ang kanang kuntil paing ng isang hita ter nakuha ng ter natandog ng akong kaikog yung kaikog natandog May kurog. murag i-vibrate gamay ko dilan pero kuha gid siya mulangi gid siya anong respect to the elders sinok na ina sang gitandog Nang gid na. lugit gatuyuon ba kung saan gatuyuon mo Nagay attention na to. ang galing ko nga bunog na may tinandog nimo di ko kasabot ka gets ko sa imong pero ayaw makagets kasi pero ayaw kung dugi may mga maning dugi may saka oras maman ay para na gid ko pero gusto ko magpamassage dira doktor hindi ko man natir ipagtalikod na niya ako doktor pagtalikod kay hagipayang ko primero to niya pagtalikod din ter agoy ang game mo na daan siya nga sir hunghong siya extra service extra service nang busog pa man ko di so magpapalit ka ara siya nga sir yun ang gipiso gamay ter ayaw lang te ayaw lang te siya nga siya nga ibot ter lagi hindi ka man pasutin ako nga gigidilit ako sa extra service ter gitad-tad ang akong likod ay sir salamat sir okay na yun ko pa 30 minutes 35 minutes pa 5 minutes pa. Na 1 hour man to na daw. 1 hour mo na itong ibayaran muna akong pinakabad nga experience sa massage mo nang kung makita mong massage guys di bantanan pero tanaw na rin yung mga kuhan ka ng di ta mascam ay di ta mascam sa tumong og tingwa na to nga magpa-massage pero that was before kanang nagtanaw dira relax ang atong shout out relax lang pero guys and experience nga share lang na ato ay na nagkuan diya pero kung nakarelate mo na experience i-share na lang pod ni sa pailaing nga timailan nga kuan kanang gusto na kagabason na gid siya gusto na magpagabas na ako daggan dunta na imo ganina nakita mo ganina katong kuan katong masahe mo to nasahe nas na yun lutuan bang bana
Ang Mulutuan. Wala ang Bangkan bana. bana. Kung Lutuan ng bana kung gusto magpagabas. mm. Kung gusto nyo magpagabas, magluto ng starter o kanang lamig ang sudan, di ba? Pero kung paminaw niya kanang wa siya ganahi, bulad-bulad lang sa Ay, nay isa. Isa. Zaman. Di mailan na mo gini. Mo ni pinakadabis yung nga reason yun. Nga timailan pagabas na gid ang mga asawa. Zaman. Pagting sweldo. Ting sweldo sa bana. Amo na ana kasagaran gid na kinsina man ang katapusan ba? Oh. Mo nang daghang asawa na magpagwapa gyud, Magwapa. maligog sa iyo. Basta kinsina o katapusan sa bulan. Pulak ng mga apin sa asawa na. Napay mga lipstick ang lamyat na lang o hinulat. Twice amat yun. Nagtrabaho sa buntag ang bana pagkahap nagbunta ang lipstick na daan. Buntag ba? Kahapon ang hedges ng lamyat na lang hinulat. Oh. Grabe halos mga pud ng panik og negosyo nila. Hulat-hulat na hulat-hulat. Umot lang yapon. Ulse, gahulat mas nga i-remit gid ang i-remit gid ang. I-remit, Oo. i-remit. Pero natural speaking of remit guys ha, kung mag-menu natural man siguro mag-remit, maghatag pero tagay pud ninyo kanang pang happy-happy ang inyong asawa, yung banan. Doesn't mean nga happy-happy nga nagbay-bay dito pero kanang happy siya ko balingon, madami siya paliton, ma-enjoy siya with yung barkada usahay. Ayaw pud yung i-zero balance yung bana kay lain pud. Na samo lang opinion lang po na muna ha. Lain man ang opinion. Ano okay man na mag-remit kung mag-asawa pero tagay lang siya pang enjoy sa life. Tama ka diyan. Di ba? Tama ka dapat ka. Pero kanang mga bana po ninyo, ayaw po niya ihikaw sa inyong asawa, i-remit po na yung pasipino. Basta galing mo nagmenyo, galing ka nahigugma mo, na-enjoy mo sa iya ha. So nagugma-gugma, wala labot sa kwarta na sa batawan mo. Paibalo po. Kay love is built on trust. Solid. Kung wa kay pagsalig sa iya, gaduda ka sa iya perminti nga wala nagi klaro nga pagduda, wala ka na higugma. Wala kay trust. Wala kay kondom. Busa, i-remit yun mga bana, remit. Remit, Ay, kumpiyansa kay na si pare. Napiswildos pare. Ang tanan sa imong pitaka i-remit, ang imong gitaguan sa imong brief itago. Ay nagsaba. Dito guys, sabag dati daw. Bitaw guys, ana lang ha, ginagmay tagay yung nga bana gamay share. Pero anyway guys, napo nalimtan na ni. Kaning timailan sa mga asawa bitaw nga kanang pagsweldo. What if ug paabot sa bana kay kuan? Kanang bana magsweldo na, ulat-ulat ang asawa. Unsa may porma sa asawa na sa ilang balay hindi pagawlat siyang bana. Buwan na, muna kay itong Kung naisweldo, kung sure nga naisweldo. sweldo. Ay, wala na. Bilang ka na. Dili, pag wala sweldo man siya. Sure. Pag sweldo. Gang, uri ako gang, dami, gang, kay sweldo diya. Lagang, wa ko sweldo siya, short ko gang. Pagbut sa balay ang asawa, ang bana pagsulod sa pertang, ang asawa nga mana din ang asa man ang bana kang kapoy kayo gang, ang bana. Aman pagkaugang, aman ang kanang sudan gang. Ana din ang asawang gabisig ang asawa cellphone. Gitudlo. Tus kusina oh. Lana ra. Tus kusina. Ano siyang pagbalik gawsong kuna nagput na. Ano pa balik. Pero kung naisweldo. Gang ani pagkaon niya gang. Naragang mo. Dinner is ready. Kauban sana tira katong pag naisweldo, pag wala sweldo. Uli. Okay, klaro pagkabana. Ano ba? Oh. Pero kung naisweldo. Uli. Uli ito. Kaman dugay pa kadya. Bitaw ko, kang bana pud ter nga kanang pilitan ter nga kanang kung dapat kung bana lugar with sweldo. Ay. Yan. No money, no honey. Uno man. Pero daghan na misilingan di ang sweldo. Amausam. Ay, kumpiyansa. Mga bana pananglitan niya. Ay mo kumpiyansa diya kung inyong kuan. Di mo sige remit yung asawa kay basig lahi na pa yung remit sa iya. Mapas. Tinapa si pare. Kaya kung sa inyong pananaw, inyong asawa tinapa, sa uban humba para. Anyway, sa story lang ito ha, about mga timailan ng mga science daw kuno. Sa opinion na po, mga pangunahon na ay kanyang i-take dia, idibdib kung maayaw mo mga opinion. Basta man na siya ang mga, opinion sa mga asawa nga murag gusto na magpagabasa. Yes. Safe among term na magpagabasa. Kinari to this PG na. And of course guys, shout out to Gino Lofranco Esto. And of course to Sir Mike Bilayo. Sa patong kuan dia. Bukidnon Vines, thank you so much and congratulations Yes. Bukidnon Vines. Nice. Wala.
Thank you so much sa inyo pagsuporta sa Artistang Hilaw. And of course, please don't forget to subscribe sa aming YouTube channel, Daddy Daddy Chumi Chumi Comedy. Comedy. And of course, ang kami na ko nga channel, ang Boy Bulkit Adventure nga channel. Yes. Ano lang ha? Thank you so much. This is Boy Bulkit. And I'm Telio. Thank you so much for watching. Bye-bye.